Mga kagugma paminawon nato ning usa ka pastor no nga siya mo'y naigo sa iyang gipamulong. Kung magpataka mi og sulti nga dili gikan sa Balaang Espiritu og dili haom sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo sumala sa mabasa sa Biblia, hiagom kami og usa ka mabugat pa nga hukom sa silot. Walang ayaw mo pagpataka-taka og wali, ayaw mo pagpataka-taka og tudlo. Matod pa niya mga kagugma, kung magpataka mi og sulti nga dili gikan sa espiritu ug dili haom sa gitudlo ni Ginoong Kristo, mahiagom pa kami sa mabugat nga silot. Bus ayaw mo pataka-taka. Nung sa istorya ni kalit magmo. Mayong ka magpataka mi og sulti nga dili gikan sa Espiritu Santo ug dili haom ni Ginoong Kristo. Mahiagom mi sa bugat nga silot. Usa may sumpay na dapat mingon ka nga busa dili mi magpataka-taka. Nabali may noon ingon mo busa dili mo magpataka-taka. Namo na may noon ni Bismito Pirmiro. Nga naman, hadlo kami ngon nga busa dili mi pataka-taka. Kay sa tinuod lang igsuog pinangga nagpataka-taka naman gud mo. Ang imong gipangwali puros na pataka wala na gyud haom sa Biblia. Napay imong wali nga bahalag ang among pundok tinukod og tawo basta ang amo ang pagtulunan tinukod sa ni Ginoong Kristo. Grabe nga pataka. Ganun ningon man ko nga ikaw may nagpataka-taka. Kanang imong gipanulti dili naman gud na mabasa sa Biblia. Patakan mo gud na asa may mabasa sa Biblia nga ang pundok tao may gipatukod ni Kristo. Be. Ang iglesia nga gitukod si Ginoong Kristo gyud may nagtukod. Dili na gay nagitukod ni Ginoong Kristo. Piki na. Unsa may tagna ni propeta Daniel? Sa Daniel 2:44 nagingon, sa panahon ni ining mga haria ang Dios magtukod og gingharian. Ang Dios ang gingon ha. Ang Dios magtukod og gingharian nga dili mabuntog ni ang gahom ni maagaw sa lain. Unya natuman man na ni Ginoong Kristo sa New Testament, si Ginoong Kristo gyud mismo mo ang Dios nga nagtukod og gingharian nga dili maguba. Mateo 16:18. Ingon siya, ako magingon sa kanimo Pedro sa ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia og bisad gani ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog niini. Muna nga ang simbahan nga gitukod sa Ginoo naglawig. Iya dili ni maguba. Daghan na kay gingharian nga napukan. Nasaksihan sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoo naguba. Ang simbahan nagpabiling ligon wala maguba. Busa kanang imong sulti nga tawo may magtukod. Pataka-taka na. Wala kay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsugo og tawo nga may mutukod. Kanang inyohang puros naman lang napataka. Kanang paingon ninyo nga bahala og tao ang among founder basta ang among doktrina mga pagtulunan si Kristo ang founder. Ikaw ra po'y nag-ingon si Kristo ang founder na. Ang nya kana pataka naman na. Unya ang imong timanan bagayo, ang imong gisulti diyan ng mga imong post tanawa gayo tanawa. Bahala og tao. Gimarka bahala nimo ang kaluwasan sa tao. Kuya, di nagmasulod ta ng imuhang pundok kay marka bahala di na. Bahala og tao. Hagas ang kaluwasan sa tao imong imarka bahala. Timanan na to nga usara nga tong kalag dili na to ni sugal anang marka bahala. Dito na to ni ipasakop sa pundok nga gitukod ni Ginoong Kristo nga sure jud kang maluwas. Juan 16 nga aduna ko'y mga karnero nga wala ni ining turila kinahanglan dalon sila dire aron mahimo silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Dadon ka sa pundok ni Ginoong Kristo. Dili kay magpataka-taka ka nga ibulag nimo ang tao sa iglesyang gitukod sa Ginoong Kristo kay gusto nimo nga inyohang gitukod og tao dito niya pasakop ang inyong mga membro balag tao may founder. Klaro kay ana nga but muna gitawag igsoong pinangga nga pataka-taka. Busa magpasakop kita sa pundok nga gitukod ng Ginoong Kristo sa Ginoong Kristo nag-ingon. Sumala sa wali ni San Juan 16 aduna ko'y mga karniro nga wala ni ining turila. Kini nga turil, kini nga pundok nga kinahanglan dadon sila dire aron mahimong usa ka panon ubos sa usa lamang ka magbalantay. So muna mga igsoon, muna dili pataka. So good morning kanatong tanan no.
Enjoy the rest of the day.